Maayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya. Martes karon Setyembre 22, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Mga langyaw gikidnap didto sa usa ka resort sa Samal Island kagabi. Si Mildred Galarpe sa detalye. Usa ka hot pursuit operations ang gilusad karon sa kapulisan ug militar batok sa mga armadong tawo nga mikidnap sa tulo ka langyaw ug usa ka Filipina dito sa usa ka resort sa Samal Island. Mga alas 11:30 kagabi, mga armadong tawo ang mikidnap sa Norwegian nga resort manager sa Holiday Ocean View Samal Resort, duha ka Canadian ug usa ka Filipina. Niadtong panahona, adunay mga 30 pa ka mga tawo diha sa resort kasagaran mga turistang langyaw. Matod pa ni Captain Alberto Caber, Information Officer sa Eastern Mindanao Command, nga adunay duha ka Japanese national nga mitabang sa paghunong sa kidnapping apan napakyas kini. Dili pa klaro ning maong pagbalita ang estado sa duha ka Japanese national. Si Caber nagkanayon nga sa pagkakaron dili pa nila masuta kinsa ang mga suspitsado ug ang motibo sa kidnapping. Yes, they were targets because victims were approached and they were forcibly taken to the pangbok during escape. Yes, we have already identified them and the PNP is still under investigation as of the moment. And maybe before noon, we will have progress report from the PNP. Si Caber nga na-interview sa ANC nagkanayon nga aduna sila mga puwersa sa pagkakaroon na nagbantay sa lugar. We have security forces in Samal. We have Task Force Samal. That unit is under the 10th Infantry Division of the Philippine Army. We have the Philippine Coast Guard patrolling in Davao Gulf in coordination with Naval Forces Eastern Mindanao. Kahinumduman ni atong 2001 ang teroristang grupo nga Abu Sayyaf nisuway pagkidnap og mga turista sa Pearl Farm sa Samal Island apan napakyas kini. Alang sa Sun.Star Pilipinas, ako si Mildred Galarpe. Dunaw sa tay breaking news karong adlawa, nag-file na og complaints ang Department of Justice batok sa 90 ka mga suspetsado sa 35 sa 44 ka mga staff members nga namatay sa engkwentro dito sa Mama sa Panong Maguindanao ni adtong Enero ning tuiga. Alang sa dugang detalye ni maong balita, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph. Ug padayon ta, gipanghingusgan karon sa Senado ang pagpasar sa Senate Bill 2149 o ang pag-us-us sa buwis aron mapugos si Presidente Aquino nga mapirmahan ang maong balaudnon. Si Senate President Pro Tempore Ralph Recto nagkanayon nga bisan dili suportado ang balaudnon ni Aquino apan kung mapasar kini sa Kongreso walay rason nga dili kini tagdon sa presidente. Si Aquino supak sa maong balaudnon kay daw mo resulta kini sa pagkawala sa 30 bilyones ka pesos nga koleksyon sa gobyerno. Ang Senate Bill 2149 gifile ni Senator Sonny Angara niadtong 2014 apan nagpabilin kini sa committee level sa Senado. Ang balaudnon preparasyon sa ASEAN integration nga magsugod na karong Disyembre. Ang susamang balaudnon sa House of Representatives nakaschedule na nga aprubahan sa committee level. Kung mapasar ang maong balaudnon, musaka ang take-home pay sa mga sweldadong empleyado. Posibleng pag-leak sa impormasyon kabahin sa Reid sa balay sa second biggest drug lord sa Central Visayas nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar, gitan-aw karon sa kapulisan. Si Jaguar o ang iyang mga paryente nga maoy subject sa 12 ka mga search warrants wala dito sa compound sa dihang gilusad ang raid ni adtong Domingo. Ang hepe sa Central Visayas Police nga si Director Chief Superintendent Prudencio Banyas mimando na sa pagpahigayon og investigasyon aron masuta kung kinsa ang mipagawa sa impormasyon kabahin sa napakyas nga drug operation. Si Banyas nagtuo nga adunay pulis nga impormante si Jaguar nga maoy milik sa mga target sa maong operasyon.
Mukabat sa 4 milyones ka pesos nga shabu ang nasakmit sa gipahigayong operasyon ni adtong Domingo sa Barangay Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Araw apa nakaipsot si Jaguar og laing 8 ka mga tawo nga subject sa maong drug raid. Matud ni Banyas nga nakabalo na daan ang mga target pipila ka adlaw sa wala pagipahigayon ang raid. Hinungdan nga wala nay nasikop ang kapulisan bisag usa. Gipasalig hinuon sa hepe sa kapulisan nga samtang siya pa ang mangulo sa kapulisan sa rehiyon, padayon ang ilang aksyon kabatok sa ilegal nga drogas. Miawag si Banyas sa publiko nga itugan sa iyang buhatan kung dunay mga pulis nga protekto sa ilegal nga kalihukan aron mahimuan dayon og aksyon. Kanhi Cagayan de Oro City Mayor Vicente Imano magpabilin sa intensive care unit aron makapahuway. Si Imano anaa karon sa ICU sa Capital University Medical Center human kini gidala sa ospital niadtong Sabado sa buntag sa wala pa masuta nga sakit. Apan giklaro sa anak ni Imano nga si City Councilor Nadia Imano Elipenga nga okay lang ang kahimtang sa kanhi mayor. Dugang pa sa konsehal nga magpabilin lang usa sa tambalanan ang iyang amahan og anytime karong semana kini ma-discharge. Samtang si Councilor Alex Dasel tigpamaba sa padayon Pilipino nagkanayon nga gidala si Imano sa ospital tungod sa hypoglycemia. Ang hypoglycemia usa ka kondisyon adunay abnormal nga low blood sugar ang usa ka tawo ug moresulta kini sa pagkakuyap, seizures o coma kung dili kini maatiman. Matud ni Daser nga anaa sa ICU si Imano dili tungod kay himatyo na kini apan aron makapahulay lang ug mapalayo sa mga bisita. Dugang pa ni Daser nga padayon ang kandidatura ni Imano ug dili makaapekto ang pagka-admit niini sa iyang pagpapili isip mayor sa Cagayan de Oro sa umaabot ng 2016 elections. O ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest.
Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes my Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy my Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign Cesafi 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit cesafi.sunstar.com.ph to get the latest updates. USJ-R Jaguars ug UC Webmasters paligunon ang nagkadaiyang team aron makuha ang kinatapusang luna sa semifinal sa Cesafi Basketball Tournament. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Paligunon sa University of San Jose Recoletos Jaguars ug University of Cebu Webmasters ang ilang tagsa-tagsang teams aron makuha ang katapusang luna sa semifinals sa Cesafi College Basketball. Ang Jaguars ug Webmasters parehong nagkupot og 4 ka daog ug 6 ka pildi. Ang duha ka teams makigbatok sa lain-laing mga kontra unya sa Cebu Coliseum. Ang Jaguars makigsangka sa nataktak na nga University of Southern Philippines Foundation Panthers, samtang ang Webmasters makigsangka sa University of San Carlos Warriors. Sugdan ang duwa sa Jaguars ug Panthers sa alas 5:15 sa hapon ug ang duwa sa Webmasters ug Warriors sa alas 6:45 sa gabi. Ang Warriors, UV Green Lancers ug Southwestern University Cobras mao ang tulot ka kupunan nga nakasud na sa semifinals. Ang laing kupunan nga nang hinaot nga makasud pa sa semifinals mao ang Cebu Institute of Technology University Wildcats. Ang mga duwa sa Cesafi College Basketball makita via live streaming sa cesafi.sunstar.com.ph. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmahon matinahuron matinabangon mapasigar buhok bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. JD Love Team trending na sab kagabi ang hinungdan sa sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Pila lang kaadlaw human nag-trending sila Nadine Lustre ug James Reid sa ilang first real kiss sa teleserye nga On the Wings of Love. Nag-trending na sab kagabi ang duha kinsa mas naila sa bansagon nga JD. Ang netizens wa na sab kapugong mupadayag sa ilang kakilig dihang nag-kiss na sab ang mga karakter nga sila si Clark ug Leia. Apan mas romantic daw ang maong eksena tungod kay nahitabo kini under the rain. Tungod sa ikaduhang kiss, nakabot na sab sa hashtag #OutWallSweetestMoment ang top worldwide trend diin niabot kini og kapin sa 1 million ka-mentions. Nagkadaayang reactions ang ipadayag sa mga Twitter users, sama na lang nga matulog daw sila nga adunay big smile sa ilang naong.
Aduna po iniingon nga giusab daw sa Jadine ang dramatic aura sa mga teleserye sa primetime, hinungdan nga worth it kaayo tan-awon ang On the Wings of Love. Apan bisan man nagkalain-lain ang reaksyon sa mga netizens, common factor nila mao ang sobrang pagkakilig sa episode kagabi. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po niyo sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, adunay nakadaog sa premyo sa 655 Grand Lotto sa Bula kagabi. Makuha sa nag-inusalang winner ang jackpot prize nga 30 million pesos. Samtang nagpabiling walay winner sa 645 Mega Lotto. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balon sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Og din natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook. Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.